Welcome sa Palami Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka ana jud ta. Welcome back sa ato ang Palmay Drama o karon mag-upload na puta sa ato ang Palmay Drama compilation part 112. O dili na to dugayon mga listeners, magbasa na ta sa ato ang mga comments. Atong last na to nga gi-upload nga part 111. Atong paspason pagbasa no para makasugod din ta sa ato ang drama nga Palmay. Itong basahon ang first comment, si Oscar Abedog. Salamat na sa idol, bahalag sige kuwan, basta dunay palamiay, okay na bahalag. Kuwan, basta dunay palamiay, okay na bahalag, way nahimong trabaho, basta lang dunay palamiay idol. Salamat kay kanimo Oscar Abedog, no? Kini si Oscar Abedog, pirmi dyan sa kasunod sa ato ang mga drama, no? Sa una pa, salamat dyan kay sa imong Oscar Abedog, sa imong pirming pagsunod o pagpaminaw sa atong drama. Duhang comment, si Virgilio Balanay, salamat sa idol sa new upload, lingaw na sub me sa mga drama, God bless sub idol. Salamat po kanimo Virgilio Balanay no, nga pirmi na ka mag-comment sa tuwa ug mao jud natong basihan sa intro vlog no. Salamat jud sa imo ha Virgilio Balanay diya sa Surigao Sur. Salamat jud kay sa imong pirming pagpaminaw sa atong mga drama. Si Raxel Manuel, ang gugma murag buhok usahay gubot. Ugma mo sa nagtagay na agay bisag unsa pa kalingaw at daen makaingon ra jud gapon ka ginakubay di nako kaya. Mao ni ang hugot ni Ma'am Ratsil no. Napay ang comment. Salamat idol sa kanunay nga pagpakatawa sa mga kasing-kasing sa matag usa. Luyo pa man sa kagol ug sa kalisod. Sa kinabuhi ang imong drama naghatag og hulip kalipay sa mga problemang gihambin sa imong mga listeners. God bless kanimo kanunay idol ug padayon sa paghatag sa katawa sa katawhan. Maayo ang mensahe ni Ratsil Manuel no. Laglom kayo ang mga mensahe ni Ma'am Ratsil. Salamat jud kay sa imong Ma'am Ratsil sa imong kanunay pagpaminaw sa mga drama. Salamat jud sa imo Ma'am sa pirming walay hunong sa pag-comment sa ato nga isa jud nga malingaw sad ko sa pagbasa sa imong mga hugot Ma'am no. Salamat jud kay sa imo ha. Si Ma'am Balbina Tapalis, salamat sir sa bagong upload nimo na ako pirmi maminaw nimo o padayon lang pud sa pag-upload bisan unsa nga drama sir o God bless nimo. God bless pud kanimo Ma'am Balbina Tapalis og salamat jud nga naa jud pud ka pirmi Ma'am no ga paminaw o ga suporta sa atong mga drama. Si Jude Plistico, ganahan kay ko ni Jude Plistico no. Uptik nimo comment no. Atod pa niya morning idol, salamat sa pirmi nimong pag-upload idol, naarami pirmi suporta nimo idol, padayon idol, naarami ko pagluyo nimo pirmi. Salamat jud kanimo Jude Plistico no sa imong kanunay nga pagpaminaw o maptikon nga pag-comment no. Salamat jud kasi mo og ang ikaduhang comment ni Jude Plistico, birahay bumbahay og drama idol, ayaw kol bata pa ko. Kol mamuot ko patan-awa ko sa imong buhi kulbi kay naay alom imong tintin nga baktin mao ang bais nga magukod kay naay aom. Nalingaw jud si Jude Plistico no sa atong mga drama no. Salamat jud kay sa imo Jude Plistico sa imong kanunay ug sa imong pag-comment no pirmi no. Salamat jud kayo ug sa imong pag-way skip ad sa ato salamat jud kayo. Dako na kay nagtabang sa ako Jude Plistico nga maski sa imong pag-way skip ads, dako na kanang tabang makadayon sa atong mga drama no. Salamat jud sa imo ha. Si Music Lover Mix, salamat kay sa inyo upload nimo idol, lingaw na sad mi. Basta ako idol, sulubon man akong kagahapon sama sa nawad-an og paglaom apan niabot ang laki nga para kanako og niunong og ginahatagan niya og kahulugan akong kinabuhi aron pinakamatahom. Kaya ang comment ni Music Lover Mix no. Dulot sa kasing-kasing ang comment ni Music Lover Mix. Salamat sa imo Music Lover Mix sa imong comment nga lalom kayo no. Salamat kay sa imong pagpaminaw sa atong drama. Ang ikatulong comment ni Jude Plistico, idol, ang gugma mura na og kapi kung init pa lami pa og mabugnaw na pait pas tanang pait labi na og ikaw giiladra. Mao jud no. Sakto jud ka Jude Plistico no. Ug usbon ako Jude Plistico, salamat jud kayo sa imo ha sa imong pag-way skip ads no. Salamat kayo. Si Annalyn Brony, salamat sa idol sa new upload, lingaw na pud kaayo mi. Salamat pud kanimo Annalyn Brony no. Si Romy Boy, salamat idol sa pirmi pag-upload o pirmi pud pag-shout out. Salamat kay kanimo Romy Boy no nga pirmi pud ka naminaw sa atong mga drama.
Si Kati Bando, thanks idol, enjoy na pud mi paminaw kay nana sa imong mga drama, mga makalingaw kayo. Salamat pud kanimo Kati Bando no, nga naapod ka ga sunod jud pirmi sa atong mga drama. Si Berna Siroy, thank you sir sa makalingaw nga drama. Salamat pud kanimo Berna Siroy. Si Susit Palmiros, nindot kayo idol, lingaw kaayo. Ang palmi ay jud makatawa mi. Salamat jud kanimo pud no. Susit Palmiros nga nalingaw ka sa atong mga drama. Si May Tasyo, pag una tong komentor, thanks idol, more palami ay pa. Salamat po kanimo, May Tasyo, no? So welcome sa ato ang palami ay drama. Si Christopher Valdez, kini nga drama idol, isa jud sa makalingaw kaayo, wa jud akong kalaay. Salamat kanimo Christopher nga nalingaw ka no, wa imong kalaay diha. Salamat kay sa imong pagpaminaw. Si Nina Castro, nice drama idol, super comedy. Mao jud no kay kini atong drama makalingaw jud sa atong palimiay. Salamat kay kanimo Nina Castro. Si Edgar Palma idol, ang gugma mura nag sigarilyo kadugayan mo og suyog dili nimo batan maupos na lingaw ka idol. Salamat pud kanimo Edgar Palma sa kanunay nimong pagpaminaw sa atong mga drama. Si Bika, thank you Lods, another palamay nasad. Ang gugma murag sudlay gamiton og ubot ang buhok unya inig mahuman nagamit biyaan ra dayon ka. More drama pa idol. Salamat pud kanimo Bika no sa imong pirming pagpaminaw, sa imong pag-comment. Salamat jud kayo. Si Jean Bagares, nindot kayo imong mga upload idol, apil tong handumanan padayon sa pag-upload idol. Always rami nga ga-support nimo. Ang gugma idol mura ra ga-charge og cellphone imbis na full na ka, putla na hinuon kag connection. Kulba gapon ang comment ni Jean Bagares no. Salamat kanimo Jean Bagares sa imong pag-comment ug sa imong pirmi pagsunod paminaw sa atong drama. Si Joseph Bacaro, Lods, nalupigan na jud ang electric fan karon kay mas hangin pa ang mga atikon. Mao jud no, mas daghan atikon karon panahon na. Salamat kanimo Joseph Bacaro. Si Lina Buna, salamat na sa idol. Salamat pud kanimo Lina Buna. Si Annalyn B, salamat idol for na drama, lingaw na sad kayo mi pangatawa. Salamat pud kanimo Annalyn B. Si Richard Iscos, sige ra mi katawa diri idol sa palami ay drama nimo nga gina-upload. Nice kayo. Salamat pud kanimo Richard Isco. Si Sugar Santos, lingawa drama. Kalitor mi katawa idol, more drama pa to upload. Salamat pud kanimo Sugar Santos sa imong pagpaminaw pirmi sa atong drama. Si Bobby Karel, nice idol. Salamat pud kanimo Bobby Karel. Si Ma'am Crislin Tapaw, hastang lingawa, gisi baba na kinatawa. More upload pa idol. Gakaulahay ko paminaw idol kay busy kayo jud. God bless. Salamat jud kanimo Ma'am Crislin Tapaw sa imong kanunay nga pagpaminaw sa atong drama. Ug sa imong pag-comment ma'am. Gatangan jud nimo panahon nga maka-comment jud ka ma'am no, nga maski busy ka sa imong trabaho. Kamping-amping na ma'am sa imong trabaho no. Salamat jud kay sa imo ha. Si Tufir Valdez, thank you idol. Salamat pud kanimo Tufir Valdez no. Si Lucy Silma, very entertaining kayo sir. Super comedy. Salamat pud kanimo Lucy Silma. Si Amanda Torres, ang gugma murag bubblegum sa una tamis pa. Apan ug wala na lasa, ipilit na lang kag bisan asa. Mao jud no. Amanda Torres, maisad ang hugot ni Amanda Torres no. Salamat jud kanimo Amanda Torres. Si Rachel Quintes, ang dagat mohunas og motaob, ang adlaw musubang og usalok, ang panahon mag-usab apan ang gugma nako diha nimo dili gayud mo lubad. Mausad ang hugot, nindot ang hugot ni Rachel Quintes no. Salamat sa imong Rachel Quintes sa kanunay nimong pagpaminaw sa atong mga drama. Si Mary Grace Pamugas, salamat kay Sir Idol, bisan busy kayo dire pero narami pirmi minaw nimo, shout out ya Kagwait Surigao de Sur. Salamat kanimo Ma'am Mary Grace Pamugas sa imong pagpaminaw o pagsuporta sa ato ang mga drama no. Salamat jud kay sa imo dia ug amping-amping da sa imong trabaho ma'am. Mao to mag-suners no, tanan ka comments sa tuwa ato ang gibasa karon sa ato ang part 112 og ato na sugdan mga suners ato ang Palmay Drama Compilation part 112. Ako si Loida, ingon, alta ka. Pandili ko na maantos ang tanan. Mao nga ako ka nalang hatagan sa imong kagawasan. Mao kini nahitabo sung kinabuhi nga di nako mahimong ay kalimtan. Tinuod ka ma? Mamisita na ko rong gabi si Eti? Ay o lagi nak, kay buwag na kuno sila sa iyang uyab, ug nagmahay kuno siya nga iya kang gibuwagan tungod atong babae nga dato nga iyang nauyab. Nganong nagpuwag man sad sila? Wa kuno siya magustuhin sa ginikanan sa babae.
gipalargang iyang uyab sa Manila, apan gabuwag yun sila sa wapan ni Mulargas Manila. Oh, kun mao. Kami gid ni Eddie ang magkadayon, ma. Kami gid ay. Pero hoy, ikaw ra ba yan nagsulti ha, nga nahilabtan ka na niya ha? Basig igo ka lang anang kalingawan kung magkabalik mo. Ay, kun magkabalik mi, ma. Pugso na ko siya nga makasal mi, uy. Unya na ko magpahilabot niya kung humana na may kasal. Salamat ha. Nagbalik na kita. Pero doon ay condition, Eddie. Ha? Disyon? Sa na? Unya ka na makahilabot na ko pag-usab sa kong lawas kung kasal na ta. Oh, Magpakasal una ta. Una ko ni mo hilabti pag-usab. mo ano eh. Klaro niyo pa kaihi ba? Paupasap kong liko. Maayo kong anong ibo ni sa una. Ay, kani, may bata. Lagi na ako patiglain pa yun. Ganahan ko anong tekod. Sige, ni Sige ka kita na sa karsada. magpinsa. Maglikod style ba? Yahan ko, ana. Sige, akin eh. Ay, ana. Kamtang ani eh. Mas masaya niya. Ha? Masaya. Ayaw, gusto kong sumok. Sumok na ito. Nilang ako. 남매카요. 억대가요. Dong Mario. Mauna nang. Pagkasayod na ako na buwag na sila si Eddie. Nalipay kay Kuy. Kay mo'y akong plano nga inigbalik ko din sa ato ako siyang panguyaban o gusab. Pero nagbalik magiday sila ug nagpakasal magid sila. O Mario, busa dong kalimti na lang ang akong anak, kay nagtuo ko nga bisan wa pa sila magkabalik, dili manggihapon kasugto ni Luida kay wa man kikuno siya gusto nimo. Sige na lang nang. Di na lang ko mapakita niya usab nang oy. Ug manginaot lang ko nga magmalipayon sa iyang kaminyuon uban ni by Eddie. Kung malipay siya, kalipay sa nako kay mahal na ko siya. Dong Mario. Unsa? Oh, ma. Tulo na kaadlaw nga hawa mo pauli sa bahay si Eddie. Uy, asa ba di ay siya? Akong gato silang trabahoan. Wa naman kuno siya mo duty. Kun mao asa. Asa di ay kahang imong bana? Ha? Asa man? Ampot lang. Ay napaghilak, uy. Ayaw palabis imong kaguol kay mabdos ka. Basig maapektahan ang bata nga imong gisabak sa pagsigi nimong hilak diha. Asa man gindi ka nga kong bata. Asa man, ma. Busog na ko dong, Eddie. Salamat nga. Nikaon ka ng maayo. Sukad sa akong pag-start ini sa inyo. Kung wa ka pa nagpakita na ako, mamatay kit ko. Kaya di naman ko kanahan mo ka, Win. Bini mo, wapala tayong babag yung dadig mami ba sa atong relasyon ba? Kitab na tayong kadayon. Bida, babag mo siya agad. Ay, Lisod kay mabugkos ko. kalimtan na lang ko ito Lisod nato, kita, Kuy. bini mo. Okay na ang tanan, ha? Oh, ay, Daghan na siya o gikaon. Dumidi? oh, yes sir. Daghan sa gikaon sir. Dumidi. Pasanuan mi si ma'am ni mong gipugos ko kamo og buwag ni Adora. Apan, gibasulan na mo ang tanan. Dong. O may akong gusto nga mag-live-in mong duha. Kay dili ka naman ulit tao. Pag-live-in na lang mo. Pero sir, may asawa na ko. Nabdos ako asawa. Maluoy ka na ko, dong, uy. Buwagin ang imong asawa. Kita'y magtipon og puyo. Imo ka ni kong baliparan. Maghikog ko. Oh, Daydora. Mahal na mo ang among anak, Dong Ide. Busa, maluoy ka. Buwagi ang imong asawa. Kami rin bahala. Namuhatag og dako ng mong katidad kung manganak na unya ang imong asawa. Ang tinuod sir, mahal gyapon ako antod karon sa Dora. Busa sige. Buwagan ako asawa.
Tutang yun ako eh. Buwagan ako niya. Sige na, day. Duwato na. Ang kini 200,000 pesos nga gihatag sa mga dura. Bugti na sa kong kagawasan. Oh, nagyapon. Hindi ka musugot. Buwagan magyapon di ka. Kaya mas lahap na ko sa dura kay nimo. Kung imo pa kong ipapreso, naaran nimo. Sige. Basta ko magyud kang imong kugma nga to niya. Hatagan ta na lang kasi imong kagawasan. Pero maunay timan may umaabot ka na nga anak. Doawa niya siya kung ako ihimog suha. Salamat. Salamat ka. Gitagaan mo sa kagawasan, day. Salamat kay Lida. Akala ko ikaw ay akin, totoo sa aking paningin. Ngunit nang ikaw ay yakapin, naglalaho sa dilim. Malipayon kaayo ko nga. Ari ka na ginuban ako. Salamat. Ay, palabing ako sumahawak na ako. Masakit ang ba ka? Bugat niya ka. No, madahanan ni Uy. Ato ta ka man na. Mangigdata. Dali na dayon dong, Eddie. Dali. Ayun ay nanaa. Uy. Scream lang kay nakisakit sa kayo na to. Kahinay. Di ano. Gusto ni mo. Si gusto ni mo. Kinipinaani. Kana, Eddie. Kana, Eddie. Ayun akong bugat ka. Dili lang ko mabugat lagi. Sige pa. Hakik maayo pa. Dili ko ana lagi. Sakit to lagi. Sabi na sige mo. Bati asot ka na. Sige. Sige na Lamion lang pa. ako. Eddie. Nawa ako. Eddie. Alami, Ayun ko nga. Di lagi, kinalagi ko. Mabugat ka rin ka na. Ito, Eddie. Ako. Alami, balik na sa anak ko. Kung Mabugat ko. Alami, na yun ako bitin pinadali na ba? Sige na lang. Uy, Gribi. Eddie. Kini na lang, di. Birahe! Bombahe! Amitay ko na say. Alami, sige pa, Eddie. Sige pa, di. Alami. Papak doon! Papak doon! Birahe! Bombahe! Ayoko. Salamat dahil Luida nga gisugot ko nimo. Okay naman ka ni mo nga, dili ta makasal. Kay bisag buwak na ko sa kumbana. Kasal biya gihapon ko. Okay ra kay day. Ay importante nga kita na ang magpuyo day. Unya maghimo sa tagatong anak day ha. Salamat sa magkukma, Mario. Salamat. Day. Day. Miga ko sug mihawak mong kukanako. Mario. Day, mabdos ra ba ka day? Basin maganahan ko ba? Di ra ba ka pwede day kay mabdos na ka? Okay naman, good. Mag-amping lang tanga dili mapiit ang bata sa kuntian. O sige, bahala na. Tana, mangigda ka sa Katrina. Tana day. Mario. Day, Luida. Mabdos naman ka, pero gamay kong gyapag ba mo. Naku naman, good na. Kadag na dahil labi. Gamay naman kayo day, pero na ako day. Kadyo ta, magubo na ko ha. Ano? Mario, uy. Ha? Marami na og bata ang imo uy. Sige, bata. Kakatlok ba na uy, mura kita pons bata. Junior man ako ni. Oh, ay, maodi ay. Dali, ako nagkakay. Basta ka kay mabdos ka. Sige. Yup. Birahe! Bombahe! Ay, nag-ihurot tingali uy, mag-utan ang bata. Kumoy pa day. Upas Upa bata. na? Upas akong junior. Ay. Niya ka ni. Hinahinayon lang na to. Ay, Liog, taman tunga liog lang. na day. Taman Tunga liog lang na. ha. Taman liog na. Tunga lang kuto. Birahe! Bombahe!
Bahi! Agay, uy, ihurot! Day, duga na! Papahurot? Hawak ako, anak. Dugi, day. Anak, ihurot git ka sa Kasuot ka, day. Ako, kalami sakit, May nahitabo kinamo ni Marionette ni kayo na. Diya pa ganyang bata sa kuntiyan, pero mura na ko og nanganak, diyang iyang higilaptan. Humans na hitabo, balhin ko na nga akong gugmangat to niya, ug hingpit ko na lang nga gikalimtan ng akong bana. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Joanna, ginaingon, ayaw ipamugos ang imong kaugalingon kung ang tao ay gusto nimo. Mao ni ang nahitabo sa kong kinabuhi nga di na ko mahimong kalimtan. Joanna, nak, kanus adeng sweldo ni mo, day? Karong Merkules ma, nga naman? Awa naman ko'y tambal sa papa ni mo, day. Mao ba ma? Sige lang, musay lang ko sa office. Inig sweldo ni mo, Joanna ba? Kami na lang kag makubra, no? Sige lang, uy. Gigamit pa na ako sa tinarong ang akong kwarta nga, gi-cash advance na ako. Maupod. Ikaw ba? Aron dili na ka magkalisod sa kwarta ba? Sugta tong afam nga imong gika-chat, uy. No, uy. Di ko ganahan og foreigner, day. Unya, nga sige pa magka-chat-chat niya. Lingaw-lingaw lang, Gwed. Ganahan, jugog Pinoy. Good morning ninyong tanan. Good morning, Sir Billy. Good morning. Excuse ako ninyo ha. Kinsa ta siya, day? Mauti atong auditor. Mao pa? Gwapo siya sa? Gwapo, pero uyab. Nga naman. Oh, di man magkamaong manguyab. Bayo tingali. Dili man po, day, pero murag na wad na siya ganas mga babay, uy. Kay diha man na siya uyab ka ni Adto, may biya man niya, milargas laing nasod og nakigminyo og foreigner. Hala, mao ba? Lano? Kasagaran gidon sa mga babae no ganahag foreigner. Ngano ka sa? Ngita mag-dollar. Nagtuo sila nga kung makabana sila og foreigner, madato na sila. Uy, dili tanan no. Pila lang sila kabuok nga giswerteg foreigner. Sir Billy, inom ining coffee, sir, o? Kinsa may nagkutaw ana? Ako, Sir Billy. No, thank you, Joanna. Dili ko uminom kape. Ay, mao ba, sir? Sorry. Inom man nagkape si Sir Billy, good? Ha? Unya, ingon lagi sinako nga dili siya mainom og kape. Ay, murag dunay hidden agenda na si Sir Billy ni mo, Joanna, da. Basig nagtuo si Sir nga nagpa-char-char kaniya. Char-char good town. Para ni offer lang ko niya coffee aron mainitan iyang tiyan. Nya di siya magdukas iyang pag-audit. Na, ambot lang ha, basta. Mo inom yun nagkape si Sir Billy, day. No, dili ko, Joanna. Thank you. Okay. Sige, Sir Billy. Stricto. Sige palipad sa akong i-offer niya. Gahapon kape. Karon naghimo og egg sandwich para makasnack siya, dili na puwet. Padili-dili man yung tawhana, uy. Sa totoo lang, nakagusto ko ni Sir Billy. Unsa ka, no? Ako'y maghimo og first move aron ma-in love si Sir Billy nako, no? Sir Billy, mo out na ko. Out lang. Dili pa unta ko mo out, sir, kay naa pa man ka. Don't worry. Napakagitiwas ng work. Sir, unsa ganahan nimo sa usa ka babae? Kanang simple. Ay, mo ba, Sir Billy? Unsa pagit, sir? Kanang babae nga dili magpakita og motibo ngadto sa kalalaki. Aray ko, wa ko malipay, naigo man ko. Hunya, sige pa ka? Dili ko mo surrender, day. Buhaton ako ang tanang first move aron ma-in love siya nako. Ay, day, ay nalang patuga-tuga, uy, Joanna. Isag unsa pa imong buhaton, gahi na kay nagkasing-kasing si Sir Billy.
Tungod kay nabiktima na siya sa una pa niyang gugmang bakak. Overtime? Sige lang. Opa, kay kinahanglan magsigog overtime. Nahala, sige. O, magka, Joanna. Si mama lang sa ate maning mo pa ha. Busy man gud ang imong gwapang anak pa. Sige ko. O, pag-amping ha, Joanna. Yes pa, sure. Thank you. Ato na ko. Sure? Ma-overtime ka? Oday. Milagro. Kay mag-overtime man si Sir Billy. Sharo, sa last day na pag-audit wa ko'y mahimo, kinanglan nga matuman ko ng gipangandoy nga maangko na akong Mr. Gameboy. Oh, kaga. Kami na lang duha ni Sir Billy abiling din Sharo, tuktok ko na yung mudo niya, dili paghihapon siya. Ako siyang tanawon sa iyang table ko dun sa iyang gibuhat. Busy gihapon siya sa pag-audit. Nagduko siya, wa siya makabantay. Wa siya makabantay nga ni ako sa may bildong pintana nagtanaw niya. Bisag asa nga anggol. Gwapo gid kaayo si Sir Billy. May untag iyan akong pansinuin. Kay kami naman lang yung duha din So, dili na siya magpanagan ng patol sa beauty. Duduk naman noon ko. Magkuta ko kape, be. Magawas ko ning kwarto. Ngingon ang office. Ako na nang di kung saan pilindit ni. Oh, niya pa siya. Magpa-as if ko nga makita niya. Magkuta ko kape. Sa may kibuhat, Joanna? Nara, Sir Billy. Nakabantay siya. Nakabantay gid siya na akong anam na kukubo akong blouse. Nagkura siya kape. Nagduko, pero nagpasiplat siya nagtanaw ko. Pasaktan ko lang niya. Nalingaw ko ni Sir Billy. Wagin siya manmutang nga nagtawa siya kape. Tuwa na. Wala siya nakabantay awas ang initubig sa iyang. Mubuang naman yung mabana. Wala siya tugnawa sa aircon. Nga naghubo naman yun sa iyang blouse o nagbrown na lang siya. Pastilan. Kung may CCTV pa ning opisina ha, mapapahawag siya sa iyong trabaho. Ay, kilain sa kipati eh. Nanginit man akong lawas nga nakakita sa duga ni Joanna. Bahala na kang babayana ka. Bagduko lang ko aron dili siya makaingon nga nagsikip ko tanaw niya. Magduko lang gid kunuhay ko. Padayon na ako ang pag-audit. Hapit na kumaman. Sir Billy. Oh, Joanna? Ay. Nakagasa akong bangan? Dili ba nga? Sir Billy, dili ka ganahan ni kani pa. Kana. Kana, Joanna? Tupuni na. Ay. Dili ka eh. Dili ka. Dili ka. Sige. Di na lang ko mamukwis. Pauli ko sa amo. Ay. Sa pa. Nga naman. Ayaw mo na pagbiya. Sir Billy, makulit na ko ba? Sir Billy. Ayaw mo na ba? Dili ka. Punya dito. Kap kay kastanan. Billy. Upang magiging kapayan sa mga lalaki nga dili manghangkab sa kauto ug sa kadako sa natubo ha. Billy. Sir Billy. Kung ako'y mag-aasawa, pipiliin ko anak ng mangingisda. Sisiksiya, Nadagin sa akong pag-igat-igat, Sir Billy. Between na ginamong duha ang nahibo kay wa may CCTV camera sa opisina. Padili-dili pang kanahan. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama.
Sa ginaingon, sama sa langit ug yuta ang kahimtang. Managsama ra nga sa abog kagikan, abog ka usab pauli. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi na ko mahimong mahikalimtan. Sorry. Buta ka? Sorry, ma'am. Nagdalikot ko. Wa ko makabantay dihang nagsugat ang duha. Ma'am. Maunay angay ni mo. Mami, anong gisagpa ni mo siya? Danghag man. Inday? Pasensya na ha? Onsay pasensya. Dito na. Buisit nga akong adlaw inababayhan na. Danghag. Pasensya ka na, Elsa. Kaila ka na ko, sir? Ako ang daddy ni Cedric. Nalimot ka na ba na ako? Sir? Sorry. Di ka na. Ang mami dito ni Cedric ang nisagpa na ako. Magsulti ta, ma'am. Cedric, sa imong tono, murag doon na kaisudya na ako. Anong gisagpa man ni mo si Elsa, mami? Kinsang Elsa? Ang akong girlfriend. Siya di ay. Moto'y manggipili. Pobre ako pa rin ma. Danghag pa. Bisag unsa pa siya, mami. Mahal ko si Elsa. Pangitag babay nga sama na to kahimtang Isidro. Nga no, mami? Si daddy. Dato ba usab o kahimtang? Diyang nagkauyab mo? Isidro! Walang unta ni mo sudya ang imong mami, Cedric. Isobra na si Elsa. Di ko musugot nga iyak ang dapatan. Ako masangsa. Nadasmagan manggod na ako siya sa mall. Sa ni mo o dili? Di sad siya manapat? Ay, sagdi na lang good said good. Ay, matapublis, mami. Mo na iwa na ko mauyunin niya nga batasan, Elsa. Mao na hinungdan by Drake nga wa kung padayo panguya ba ng lipit ay bida dato mo na siya agad. Bisa pag-un sa imong kahimtang by Jovin, kung nagugma ka nililibit, go lang. Hadlok. Awa si Cedric Jovin. Bisag kasabaan sa iyang mami, sige lang gihapon sa pamisita na ako. But lang ka mo action kung kabalaka kung sugtol kung libit ay basig yanuhol niya tagasaba siya mga parents. Forbida. By Jovin, dakog kalainan ang batasan sa parents ni Lilibit kaysa batasan sa kuinahan. Sa ako nang giingon nimo, kung tinuray kang nagugma kang Lilibit, ipaglaban na, by Jovin. Birthday ni Daddy Ugma. Atot sa amo ha, Elsa. Said, di lang ko. Ano naman? Mahadlo ko si mong mami. Naamang gugod. Di ta kabiyaan o pasagdan, Elsa. Hindi ka lang, Elsa. Magkakog pa ito. Ayoko biyai, Cedric, please. Okay. Paabuta ko na sila si Jovin ang Lilibit. Anisa, kaya nga na di ay, sila na? Oo. Ay, by Drake! Ay, Uy, what else? Naray. Joven! Hi! Jovin! Welcome, Lilibit! Beth! Hi! Hi si tita. May gift ko yata niya. Ay, Iha! Cedric, ni ano na imong mga bisita? Kuan ma'am. Yes, si Lilibet. Hello, tita. Happy birthday. Gift na ko ni mo, tita. Oh, thank you, Lil. Ikaw? Nga ni Aka? Invited ba ta ka? Mami, please. Ako'y nag-birthday, Cedric. Ili ikaw. Ma'am, stop. Ako'y nag-invite ni Elsa, kaya ako siyang uyab. I don't care. Ako'y gusto niya. Cedric, nagsakay ka nagdut nga auto. Manaog ka? Kay mo kapit ka star pamilya. Naunsa ka man, mami. Nasuko na hinuon ni mo ang atong anak. Bahalag masuko ka na ako si Cedric. I don't care, Dad. Ilayas ang imong anak. What? makaagwanta ka ka dinis amo, Cedric, nga pobre man mi. Ay, kabala ka. Kamao kong mag-adjust. Tatas bye-bye, bro. Nagkana na mo dito eh. Maginamos na dito mga tuta. Anong ginamos, uy? Pukulin sardinas. Ay. Okay na, bye. Bye, Jovin. Elsa, gusto kong mubarog sa kaugalingon kong mga tiil. Dili ko gusto nga mabalik sa among kaimtang. Oh, ay bay. Inyong nasikyan na mihuno ko. Oh, uy. Hala. Cedric, ni ay mong mami o daddy. Sige, Cedric.
magtuman ka man gyud ka sa imong gusto. Di ta kapugnan. Pero kung magkalisod ka gani, ayaw pa ngayog tabang namo ni daddy nimo ha. Ilabi na nako. Dili, mami. Dili ka na mahitabo. Sige! Sama da nga naghikog ka. Anhi ka mo puyo ining baho nga lugar? Ug ang bay ining imong uyab basta ko pa ang atong CR sa bay? Ha! Kaluoy naman lang nimo. Gusto na, mami. Biyain ako ninyo din, eh. Dadta na. Mamatay ko kabaho ining dapita. Let's go, daddy. Cedric, ni ako. Andam ko mutabang nimo, anak. Ayaw pagduduwa sa pagsangpit nako. Tawagan ko sa cellphone anytime. Okay. Elsa, ay pagilak. Abi na kong drama sa radyo ang isinag nina. Nahitabugin sa tinuoray. Gusto na. Love ka. Dili ta magpadaog sa gisulti ni mami. Dili, Elsa. Okay? Ano pagilak ka? Magilak. Elsa, sos. Eh, humaay mo mususko sa inyo. Mo'y angay kadlong wala ka. Cedric? Ano ka? Kainitin mo, Cedric. Gigakos ka na makukot kayo, Cedric. Cedric. I love you too, Cedric. I love you. Gilog. Gilog pa. Gilog kayo na. Cedric. Humuod ko yan. Ay mo gihubog kong panty. Thank you so much, Elsa. I love you. Ako, dili. I-amute. Sakit pa kay Dakuman. Kamay. Cedric. Papak doon! Papak doon! Biyahe o biyahe? Ayoko! Good morning. Good kay imong morning sa. Natural. Naayog kasi imong hilanat, good. Gitambalan ko. Kaon ka magbuwado, Cedric. Kaon man ko, tay. Hindi ko magpili kay gurong kong itipon din sa inyo. Ay, lami maning buwado, Cedric. Lami panis tinabal sa akong anak. Uy, tatay, uy. Alaha, tatay, ha. Nagogo gabi eh. Karuguay na hitabo. Tay. Sa itong butungan ko na bali. Mami! Salamat nga. Miyani ka sahay sa imong inahan. Nga naman eh. Sa kataas siguro sa iyong pride, nagkuk si mami ni mo. Cedric, umanya malubong ako asawa. Sabutan na to ang iyong pagpakasal. Dad? Pa na si mami ni Cedric. Nga mo'y mo babag duha ni Elsa. Sayod ko nga na ugma ka mo sa pusa. Ipakasal ka mo. Sir. Daddy na nag-Elsa. Daddy na. Salamat day, sir. Daddy, salamat. Saan nang mo? Ngihilak ka nga nag-smile? Luha ni sa lipay, Cedric. Isa ka na. Elsa. Mami, tagan na ako kalpay ang imong anak. Manginaot ko, mami, nga malipay ka usap lang sa duha kag kugman nga si Cedric. Swerte na kong lipaya sa gibuhat sa daddy ni Cedric kaya ming gipakasal. After a year na matus ko, bay ang among anak ni Cedric. Ug matod pa sa amahan ni Cedric, naliwat kini sa mami ni Cedric. Bisag langit ug yutang among love affair ni Cedric, apan nahatagan kami kalipay nga labihan. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako, Sir Rodel, ginaing, gimahal ko ikaw sa hilabihan. Apan nga nung nakabuhat ka man nako niini sa hilabihan, sad, ikaw ray nangitag paagi nga mawa akong gugma ni mo. Mao ni hitabo sa akong kinabuhi nga di na ako mahimong mahikalimtan. Oh, mo babay? Karon inig off na to. Mag-andam ka na sa imong mga sinina para dadon mo inig uli nimo sa probinsya? Yes, bay, Mado. Kuha na ka nang, basta di mo kasakay ko sa strip, bay. Uli taon ko kay, manato. Inig ko, manato ulit.
Kadlaw na lang, uy. Para ba makatubag tarong ba? Basta mingawa na gusto kong uyab si Grace ba yoy? Ang lami na kayong gitorge. Oh. Ako pa ikaw, bay. Turja ko na ni mo sinya. Kasi niya, ibog ka na ni mo. Ha, bisa sa istorya ay di ko ara sinyang mas mubira pa ko nimo. Mora taga syudad nga taga bukid kay ngan sinyang. May pa kung uyab taga probinsya Broangan, Grace. Probinsya, syudad doon kayo, Grace. Pero bay, kana sinyang bay, utang kina. Nya gwapa masan. Utang? Klaro kay na nga virgin pa na bay. Ay, daw kung wapas ng virgin mo ba yun din sa syudad? Ha, napapangana? Kay doon na ako inauyab sa probinsya bay. Basta karon inigo-off na to, matur ko sa terminal. Sakay kog bus pa uli sa mong probinsya. Bay, Rodel. Mo ba? Desinyang? Oh, Mado. Ambot ba ko eh. Nahibawan nung tako nga may uyab na si Rodel dito sa ilang probinsya. Pero siya magyud ang kisingkit sa akong kasing-kasing, uy. Hay, pasilan. Kung naitabo pala no nga kana si Bay Rodel palakero, di nyo ka magmahay. Panguyaban nyo ka na niya. Miuli din siya sa ilang probinsya ron. Lagi. O pa dyan pagika na to. Ambot kung makasakay ba to siya sa bus poli sa ila? Kay, tigsakay na ba ron? Akong ingnan nga, kadlaon lang. Pero kay, gusto mo dyan siya. Kay, gimingaw ko no siya siyang uyab. Gusto ko no siya nga, mugak ko, umughawak siyang uyab. Nga no siya pamangyod ang gipitik sa kong kasing-kasing, uy. Nga naman. Torjak yung ko sa kong uyab tao ng si Grace. Karoon ni uli na sa probinsya. Abira na kong mayo ani. Pero, dili pa ko rumato sa amo. Nimnaon ako sa bas. Tuklos bayin Grace. Mingawa na ako sa kong uyab eh. Torjak ako, gini na akong ayos. Di pa ko muli sa amo. Nga, uy. Kapuyan ako di mo, uy. Kipirahan kit ko di mo katulod, da. Kana tungod kay muabot naman ang imong uyab ugma nga si Rodel. Oo nga. Birahan taon na takadaan ug kadaghan para sali na lay iya ugma. Adi mo, uy. Di ba yakit unta ko musugod. Pero, may ngawon siya kong torchak, uy. Ngunang, isugot na lang taka. Unya. Asa may maayon mo dana mo ni Rodel be? Asa maayon na mo? Pariya raman mo. Dako lang og gamay ng imuha sa iya. Pero gamay raman ang diferensya sa kuwid. Galing lang ikaw kay makakuha kag kadaghan. Anak ko mo pati kaluya nimo ay makabirakit ka na akong katulo. Sana all. Si Rodel no kay usara man iya. Makatirag kaduha pero tagsara kay ng kaduha eh. Ako labing minus ng tulo nako. Ko mahuman gud. Relax sa tagamay. Ug karong taud-taud bira sa kaupat. Dili pa gid ako di mol eh. Ikaw ra gyud nakapahiwi ining ako. Agay! Ayo! Uy. Ayo! Hala, may nagtawag. Ayo! Nagtawag sa gawas. Hey, Grace! Murag tingog sa kumpana. Hala, unsa? Uy, Grace! Agay. Hala. Agay. Ang mas maayo nga ni Asya aron sultihan ta nga may relasyon ta. Uy, yabag ka. Dili, maluoy ko ni Rodel. Ako na yung musulti niya sa tanan. Anda magkakamangasawa na ako. Uy. Ako gay nakapahiwi ng imo. Usa pakaslanti ka. Og sultihan lang nga uyab ta. Sige, alis ako. Uli ako. Isad maayo nga. Ako'y pakaslan ni Rodel. Kay hugaw na ko nga pagkababay. Og si Dimol. Siya ang pirmi kong ikaupan din sa probinsya kunwa ka. Busa, mas dako ang gugma nga kipati ko niya kay nimo.
Ni Grace, namidang! Nang! Hasta mamang Grace, wasa? Wadi tao ni sila Byron? Byron? Dahil! Ah! Oy! Humol! Ay, humol! Dimol! Yan, sige si gawas bayan Grace, ha? Ano man? May gabi mo diha, Byronel. Huwag mama ni Grace, bay. Si Grace lang nasa ila, ha? Ano lagi hindi nakas gawa sa ilang bahay lagi? Ano man? Ay, si Grace lang niya pangutan, abay. Mawa sige, din mama, wa? Wa diha, oh. Usap ka rin nila, bay? Ay, si Grace lang pangutan, na. Sige, aris ako, ha? Ulis ako, kay kapoy, ay. Opat ka round, good. Aris ako! Nagtagtuyo ka silang bahay? Uy! Sulti niya? Luya ko siya kay... Opat ka round ko, no? Tuda ko aning binuang nga, da. Tuda na ko aning kalkiha, da. Kinang masayra na ko ni binuang sa kong uyab taon. Mintas tantong wap ako, binaya ka ni niya. Ha? Paula? Ako, pasaylo agit ko, Rodel. Nakasa ko sa itong relasyon. Natintal mo ko ni Dimol. Nagsige mong gutsag dut-dut na ako. Mao nga nadako. Kung nahigugman na po ko niya, kasi may pirmi nga, muluya na ako sa sex. Ikaw tagsaramang kamuari, unya, tagsa pagit ka raw ng imong makaya, moong siya na lang. Ano ko paspasige para na ipundo-pundo? Paspas man akong gusto. Mauna nga. Sus, nigubo ko si Upante na eh. Ang imuhang liswi na eh, larang porma na eh. Mabata di na ko angay ni mo. Ay nalang panghinaway diha. Mong di na ko angay ni mo. Pero sa di pa ta magbuhag. Kwarta na. Gusto ko makig-sex ni mo sa katapusang higit. Ay, dala day. Idasok ko lang rin puno ka saging. Ngano idasok man ni mong naamang kay dasukanan. Ay, sos! Liso na kayo. Shower, humot salamat na lang. Di na ko anak. Dali ba? Sure ka? Sayang nga, sayang kayo. Dako, tingin kong gugma ni mo. Pan-ibo lang kong ibinuangan, Grace! Rodel. Uy. Gisultihan ta nang bitaw ka, nga may relasyon sila sa anang Dimol. Di magamutuon ako. Matud mo, dako og gugma ni mo si Grace. Unya karon. Siya na yun mismo nga si Grace may misultis tanan di mo. Be. Mauday nga kadakita na ako sa iyaha pa. Ay imagine na pa. Iwi ang lignaw mo. Ha? Iwi agayo. Mura na takilid perme. Perbida perme na yung berang Dimol. Oo na. Uy. Yun na mang yun ng ilas babae ba? Basta piling birhan, manghiwi mang yun na. Ibalik ko syudad pa panguyaban ko tong babae nga nakagusto sa dako. Panguyaban lang ko to sinyang. Uy. Yabuto ko syudad. Kita rin ko sinyang. Panguyaban ko din siya. Katulong tingali ko pa igugma niya eh. Wapam sa siya. Yabutan siya. Pira, ginaot lang ko, Grace. Nang magmalipayon ka uban Dimol. Huwag iya kang pakaslan. Salamat nga. Gisugot ko ni mo daya. Grabe nga kung kalipay nga nanguyap ka na ako, Rodel. Ug dili ko palap yun kining maong hikayo na. Bahala og binuang ni imo diri na ako. Sugtong tagyod ka, kinihikot mamo ko nimo. Yo, yung nang binuang. Ha? Nalipay ko nga gisugot ko nimo, pero nag-uol lang ko. Ha? Nag-uol ko gamay kay... Antay, kanang desin niya, mahinaot lang ko ba nga, diha nimo ba, hingpit ko makalimtan ng babae nga ako gimahal nga naglimbong na ako, mo nag-uol ko nga, nalipay ko gisugot mo. Kung siya naglimbong nimo, ako dili. Magbinuotan jud ko diha nimo. Ug magampo ko sa kahitasan nga makaton kas pagmahal ako dal. Kana ang kanunay na kong iampo sa Diyos. Sinya.
Lingaw ka sa tong nagsuroy ron, ha? Salamat ha. Nilibrihan ko ni mo kahon sa restaurant. Masugay ko. Salamat, Del. Oo, anam ginagay. Pagkanoon yun mo, bay? Pinachipodayo style na. Anong babae? Salingan ninyo? Kasi di ka mo taga-tabo kanal. Ang yun na ko niyo ba? Kung masugot ka ba? Unsa man? Oo na ni. Humag pangaon. Nood rin ang butil. Huh? Today, sige na yung bunutin. Ha? Saman? Opa. Mahal ta ka, Del. Busa ihatag ko ang gusto mong mahitabo, Del. Kini. Salamat. Bay, taxi driver. Ihatod rami dito sa motel, bay. Palihog lang ka ng dool, ha? Ay, kagiluan na, oy. Kabaning yung suso, eh. Mapaipsog ka ni. Pa? Ay, imo ka mo nulag ng kapyot sa kong ubos. Imo lagi ng kipingang karto sa kong panty. Anak, juday na. Hasta ni palasot sa imo kamot, anak. Yan, oy. Butas ka nalkan sa imo. Ilokay. Pigot pa kayong karalan sa imo, no? Mabuotin ng pantino. Naon mo kaya. Wow. Kanito. Kapino ni mo. Agagilak si Mandila. Adel. Tanawa nga ako. Galuwa. Lain lagi nagkaryang luha. Sabi ka diyo, ibirahan lang di kami. Utong lang nga kay nagpiko to bro. Sige. Mapiyong ka mo ka. Ayaw, piyong nga lang yung mata. Sige. Bad lang ha. Ay, lawayan sana ko. Ludan di ay na. First time pa mong kanilin mo. Sige, anam na ko. Ready na ko. Kalit. Agay, ingagay na yun. Agay. Kagituli, no? Agatay na ko. Kagituli, ha? Ito na dahil, ha? Ipalag tingali, oy. Virgin yun nga nakuha ng kusin niya. Huwag ko magdaw-dawas pagpamahay niya. Kaya nakatuon naman ko sa pagmahal niya. Mao nga siya na lang. Siya ay akong ipakaslan. Siya ang akong pangasaw. Uy! Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Rosa, ginaingon, mahal ta ka nga akong bana. Giagwanta ko ang bati mong pagkabana. Apan dili ko na maantos ang tanan, busa nakahukom ko nga ikaw akong biyaan. Mao ni ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Nay, gutom na ko, Nay. Kaon na ko, Nay, bi. Nadugay mas papa ni mo, uy. Sweldo ra baro niya. Basig hubog na sa ito nga nasangit sa barkada. Gutom na kaya ko, Nay. Nak, tanan na kuyog ta na. Adto tang lola mo. Adto ta dito mangay kaon. Dali na. Kay hasta ko gigutom na sad ko. Tanan dayon dong. Sige. Ano pa ta? Sildo na rin ako. Mo na yung gustong barkada. Una ko yun o gasto ang inom sa mga way trabaho. Oy. Kaniya to sulit ako pa ko nga wa ko'y trabaho. Barkada masan ang bigasto din ako. Mao. Bawas good. Mao yun na. Napabagay bugas dito sa inyo, ha? Wa na oy. Ay, ngutang na sa tami. Ngutang sa mi ni. Hurot naman ang akong kwarta. Inom. Okay, inom. Tungab. Okay. Sige. Unan pa na ito ko sa case, ha? Abay, kunin mi dali ko sa case, be. Okay, kumbate. Pamita kong sabon humot o shampoo, day. Uy, Arman! Wow, saan na mo ni siya pa rin, ha? Ang lalaking ibug kayo sa kong asawa. Pero, ako ay agisugot sa akong asawa. Pero ako ay gisugot. Kapit ako mabog dahil. Kaya mas gwapo pa man ko yung tawan. Nandito.
Next. Pero ko do. Sweldo ro nimo unya niya ka masangit sa inom. Oy, kaluoy sa imong asawa ug anak nga nagpaabot sa imong pagpauli. Ay, sus, magbuot man ka. Bati gimog naong eh. Mao nga ako gisugot sa akong asawa, si Rosa. Wapo bitaw ka, pero gamay man ang imuha. Anak-anak ka na sa ako Suta ni galalit. No, diha na kay. Wauli na kay nagpaabot imong asawa ug anak. Kita tingay ay. Buhay! Gaya sa ni reaction, pre. Dugay na. Hubog dugay. Kita din sa... Amo to niya ay. Amo tato niya ay. Unsa to yung niya? Wa ko klaro ato yung hong. Singgit mo to hong. Posible kayo, klaro man kayo nga. Naam si giyunggong nimo. Klaro kayo. Klaro hong singgit. Ha? Ingon si Arman nga ang imo kuno gamay kuno kayo. Ang gidakon kuno anak kuno saya. Nakadungog din mo da. Junior. Sige lang ba, nakadungog man ako, pero Usa kadungog mo nimo. nakadungog man mo, di ba? Pero nakapabor mo sa ko, wapo mo sa ko. Are man na bawion sa naong ba? Katong iya, bati mo itong naong. Asa ito babawi? Mura mo itong ikumot sa agda. Inom! Sige ka da, inom da. Busog na mo, ha? O, Nay. Tuain taon ay nagduwa na studo nga nabusog na. Uy, Rosa. Kanabang bana mo? Ako pa ikaw, no? Buwagan na ni mo, oy. Mobalik ka na lang og panarbaho si Tindiras Karinderyas Merkado. Paita bitaw sa kumpana, Nay. Uy, sige, gininiyang buhaton. Kada sweldo do kay mauli. Unya inik-uli hubog. Halos surot na yung sweldo kay gigasto sa barkada. Unya, okay ra ka, ana? Ha? Intawon, Rosa. Kung turjak may giapas mo anang bana mong badlongon kayo, may pagmangita kaglain dayo, oy. Buwagin na lang na, oy. Kana raman tingaling butanga ang giapas ni mo niya? Kana ba uroy ma, uy? Kagamay anak iya, ha? Love lang ginako siya. Unsa? Uy, gamay na nang sabana ni mo. Uy, hiluin na lang na, uy. Pagkawago de hinungdan na ng tawhana, badlungon pa gamay pag buwag eh. Hubog ka na sad ka na uli, ha? Gamay na lang yun nahabilis imong sweldo. Paita sa di mo, oy. Siya ka bala ka, my love. Mangutang ko, mamay 6 ko, Di na ko makaagwanta ni imong pagkabadlumon, Lanix. Usa na lang gyud kuwang nimo nakabati ka, ha? Usa na lang gyud. Haliday, be. Usa pa? Dali ko, utang ko na inasabot, be. At utas kwarto, be. Buksahan ta ng imo, be. Bray, sagi po. Alam ko ng dila nimo. Kurgi po lang ka sa kundila. O desun ta na nagkuha ng imo. Samot. Prangkahan talaga sulti, Lanix, ha? Sukad ko ng anak ni Dodong. Wa na gyud masangit anang imo kung imo kong anaon. Muraragwa. May pagbatuog na lang. Basta oy, timan ini ay kukubugi diha. Usa na lang gyud kuwang nimo, ha? Usa na lang gyud, Lanix. My love, tuog na ko. Basta mo na to, ha? Ugma, mangutang ko. Mama, 6 ko. Ay, paita tawana. Wa na, napandol, natumba. Ay, ita tawana, oy. Oh, wag ko pag natumba, nakatuog na. Hagop man ang kanahan nga nahayang simento. Bahala ka na, oy. Batik ka nga pagkabana. Nagmahay na noon ko. Manong ako siya gisugot o gipamana. May pas Arman ang ako gisugot o gipamana kay buutan pa. Buutan si Arman. Sweldo rong, Lanix. Hapit na sad mo gabi iwa pagid mauli. Tuwa na sa turo siyang mga barkada. Tinudon ko mang gining niya sa kung huna-huna ba? Gamay na lang gani kag sweldo nga mahabilin ro niya, hubog ka. Magbisyo sad ko. Puslan man nga wa ko'y kalipay o ba nimo, may pag... Lorsa! Sigaw tunyo man ron. Di ay ha? Tuwa na sa siya na sangit ug inom siya mga barkada di ay. Lagi-lagi akong gidool ging na nako nga uli na. Di mo gyud siya mo uli.
Unya na ko doon siya muli kung gadahan siya. Pait na tawahan na, mura magway pamilya. Ay, kamahay ko ba yung gisugot ako siya, gipamanan ako siya, Oo, gina. Arman pala tayo sugot ni mo, niya mo yung giminyuan. Hindi ka mag-ugtas doon. Hindi ka magsighilak. Tonyo, Hmm. Ingnas Arman, be. Ano man? Magkita mi sa lungsod ug mga adlaw. Oh. Ingnas siya. Tinuod ka ba, Tunyo? Magkikita na ko si Rosa ug mga sa lungsod. Lagi. Pulaan siya siyang banay, badlungol ko no kayo. Samutan pa. Amura ko nung kalimato krang ya. Di ko na priya si Muha, nga mura kang tataw. Porbida. Panahon na siya biyaan tao niya. Ang buot ning ipasabot nga Nga ikaw may pulis siyang banang badlungol. Ikaw man. salamat kung mao ka na. Kaya ang tinuod, kung tud karon, nahigugma paghapon ko ni Rosa. Mahal ko paghapon siya, basta may banan siya og anak. Abi ko ba og gibinuangan lang kog sulti ni Tunyo nga magkita ta dinhi? Aon sa man, ganina na ka nagpaabot ako din eh. Oo. Di ko gusto nga malate sa oras nga giingon ni Tunyo. Di ko gusto nga magpaabot ka og dugay. Salamat, Arman, ha. Abi mo, di ko na maantos ang kapatlungon sa kumbana. Ayaw ko pagkitang muhila ka. Mahalte ka kay Rosa. Di ko gusto nga magtanaw ni mo nga maghilak. Arman, musugot ka nga. Ikaw ang ipuli ko sa kumbana. Kay biyaan kita ko siya. Basta mo pasalig ka nga mga mahan ka sa among anak. O Rosa, musugot ko nga kita'y mag-live-in. Ug ako'y mga mahan ni Dudong nga inyong anak. Salamat. Salamat, Arman. O karon dad ako bisag asa. Kanang malipay tang duha. Gusto ko nga malipay uban nimo. Sige na, Arman. Mo'y gusto nga umaron og maayong ako. Ipastarong tarong din. Ipastarong. Ako ni hubol akong breath. Wow. Kadako, kini mo ilami. Galibi. Dugayon. Arman. Arman. Arman, agay-agay ka hubot. Lami ako eh. Arman, marag yun ay nag-isip na ko ka. Basta, agay-agay. May nahitabo kita mo ni Arman atong hikayoy na. O diha ko ni Arman mubati og katagpawan sa lawas no nakalipay. Gibuwagan ko rin ang akong bana o nakig-live-in ko ni Arman. Suko kay akong bana pero wa man mahadlok si Arman niya. Andam siya makikamatay sa kumbana kung iya kong bawion. Uy! Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Hercules. Ginaingon, masayop man gani ng kabaw nga upat ang tiil ang taong pabakaha. Mao kini nahitabo sa kong kinabuhi, dili na ko mahimong mahikalimtan. Kuya Iking, uunda naman kong eskwela sunod tuig. Ano man dong, Hercules? Ay, marabaho na lang ko. Tiwas ng eskwela dong. Asar magang trabaho ko, makagraduate ka sa college, oy. Kining guwapa lagi ka, Eleno? Ay, we. Ikaw raman sa gigupahan ako, uy, Jenner. Daghan maming gigupahan ni mo, good? Mao ganing wa may samin sa amua kay hasta ko. Ikaw ganahan mo tanaw sa kong naw. Ha? Mo ba? Oo, niya mo dyan pahingo si Kuya Iking, oh. Siya dyan ang pangutan-o na. Dong, sir. Ato asa to mama kay patabang kagkuan sa kasbutong. Kining kuya, mangutan na ako ni mo ba? Guwapa si Eleno. Unsa? Ano, nakasulti ka man na, ha? Unsa man isulti na ko ang tinuod o ang bakak? Ang tinuod, Kuya Iking. Ay, kalain ha, Ellen yun. Libat ka. Di pagid guwapa. Uy. Uy, Ilin! Uy. Askang lagawan mo, Kuya Iking. Uy!
Ako rin sana, Jiner, nga ingon man siya, ang tinuod mo isulti. Mo'y akong hitubag. Ay, Keng. Pangitag kaabang ni mo ha, nga malimpyo sa apartment, kay doon ay mo puyo din. Oh. Sila lang si Jiner o Hercules. Kapatabangon uyuan. Okay ra ka? Wala sige. Ay mo kabalaka. Suhulan pa mo. Pamilyado siguro ang mga puyo din ni Kuya Iking, no? Dako mo ning apartment tiyo. Nya, nangutaan na gang tiyo kuya, ha? Kung kinsang mopuyo din eh. Wa ako magsusi. Oy, sige na mo. Trabahoan na ninyo ang angay trabahoon din eh. Kaya basig mo ani din istiyo. Mutan ako kung piyo na ba nato ang iyang apartment. Kuya Iking, pawama ko si mong motor ugma, be. Asa ka? Magpahatod man si Aileen sa iyong trabahoan. Uy, si Ellen? Ay, kumpiyansa. Anak niya, kay basig pikutong ka na niya. Pikuton, God. Uy, di madagpikot kay Generoy. Di ba taon ko mo daginot ni Aileen, oy? Ang ako lang ba, ihaton ako siya ugma, kay mupliti mo kuno siya balig 200. Uy, dako ra sana dong. Siya may nag-ingon. Dawaton kong doon na ihatag. Kadiyot sa ha. Salamat, Hercules. Dawata, oh. Uy, 500? Hello, ako ikasuklian ni mo na Lino, eh. Diha na lang na ni mo, oy, Hercules. Turong ba? Laki, imo na ng 500. Kaya daghan ko gihangyo nga habal-habal driver, pulos kinsa libalibad, ambot kag ngano. Mao nga, danang bonus na ko nimo, okay? Imbis 200 akong giingon nimo, imo na ng 500. Kadiyot sa ha, manaog ko. Kuya Iking, mau na tingalin ang mapuyo sa apartment ni Tiyo. Basin. Excuse me? Mana apartment ni Jumega Ariela? Mao ni Miss. Ikay mo abang, Miss? Yes, ako. Maon ni? Gopani mo, Miss Uy. Thank you! Basig ng ilad lang muna ako, ha? Ay, tinuod lagi Kuya Jenner. Guwapa kayo mapuyo sa apartment. O, sirang usang mapuyo dito. Yatis. Tato din, ha? Kay, 10,000 goy, abangan ng mong apartment, good. Murag. Ay, maminyo ko una yung mga brad. Ako'y una ba, kamagwangan ko. Ha? Ako. Kamagwangan ko? Ako lagi. Kaya doon na naman ko negosyo. Makabuhay na mo kasawa. Ha? Makabuhay man pod ko. Unsa man man batuon nila ko. Hindi ko makabuhay. Unya, ako may inyong kamagwangan. Ay kung supa ka. Ako'y mag-una ninyo. Ug minyo. Uy, di na mahimo Kuya Iking. Uy, di na mahimo. Magbayad mo na ko. Di na mahimo. Una ko. Akong panguyuban sa Bilma. Ako, panguyaban sa dako sabi. Unsa man. Murag-murag, pulos yung mo ganahan niya, da. Ganahan mo lang. Ako, bisag, pa ko kita niya. Ako po siya panguyaban. Uy! Uy! Bastilan. Hala! May the best man win! Mayang gabi Miss Vilma. Mayang gabi, Ipod. Ikaw mata sa Iking, no? Oo, ako. Mamisita ako ni mo, Miss. Okay ka? Uy, tinuod yun dahil nga gwapa ka na. Kasi mo nga. Kuan ka nang just call me, Jenner. Hi, dayon. Salamat. Ganahan ko nimo. Uy, sa ato pa.
Sugto na ko nimo. Uyab na ta. Grabihan ninyong tulog, Wade. Usara ka babay ang inyong gipanguyaban? Oh, Ellen! Kuan, ano man di ay Ellen, ha? Sa kadugay na natong silingan, kanang bag-o pang nipuyo din sa atong dapit, may inyong giilugan. Naunsa gud in taon mo? Taba. Kinsa may angay na mong ilugan? Ako! Uy, Kini, kuan, kaning mga kuya. O, una ko uli nyo, Kuya Iking. Asa ka, oy! Dungan ta. Ngano, day? Ay, anong huli naman to kung mga baguwang, Ilin? Ay, akining, muli lang sa kuha. Ni-walk out may mga kanahan. Gabaan ra mo na ako! Mingaw na. Huwato na lang ako ang sinyas ni Vilma aron makasuot ko sa apartment. Uy, nisigan ang flashlight o iyang kituig-tuig sa palibot. Giyang mauna ni. Musud ako sa apartment. Ay, daan po ko kuya. Tuwa tawa. Nakasunod na si Hercules sa apartment. Mamaulin ta. Si Hercules mo gipili ni Vilma. Maulin ta. Ha? Ataka na eh. Mas gwapo manggod ang atong manghod, Kuya King. Wala tayo mahimo ana eh, General. Ang kuno lang nato nga mas gwapo nga itong manghod. Hercules, nagkasuway na ba ka og sex? Ang 5 pa akong suwayan. Ang sex shop, Ay, tao, higiti ka na gud kasi mong joke. Bitaw. Wa pa ko makasuway, eh. Kung imo kong tudluan, dali raman ko makatuon. Oh, mas nindot. Virgin ka pa di ay kun mao. Ikaw di na virgin? At tabangan og luyo, dili na. Mao ba? Tuluyan lang ko, Vilma, ha? Okay. Hubuan akong ang akong blouse, ha? Hubuas sa ang imong t-shirt. Wow. Busok ni mo duganis. Murang mag-ice cream kung gitilapan. Ay, tilapipod ko. Sige. Padong ko subos sa buhat. Rin ako sa kong kibuhat ni mo. Baus ba? Baus, uy. Sige. Ay, kana! Hercules! Ay, kurang ka, Hercules. Convulsion ka. Uy, lanti. Suda, dayuhan. Sige na. Dayuhan. Hawa ni time pahay. Padayon di ako. Ang inigtunggol na ko. Di mo mo ito sa ilaw? Kurang magmumordo na iutlanan ba? Ay, sos, kantaray na iutlanan. Uy, padayon. Uy, lain ni mo yung mga tana pamanggit ka. Manuhit pamanggit ka. Ano man? Lalaki bitaw ko. Kausap lang ko. Nagpataler manggod ko. Haskang malasa. Nabiktima ako. Dili tinuod nga babae nga akong gijirjir. Dalaki siya og nagpailis og taler. Wa gabae. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Dennis, ginaingon, bisag asa na ang tentasyon. Nyo, litaw ka man. Nitabos akong kinabuhi nga di ko mahimong may kalimtan. Grabe na kamahal sa gasolina karon da. Makadaman to ta, pero pila na lang. Kensao na lang kung di ta makahatag og abang sa taxi nga atong gida. Paita eh. Lagi ba dinis? Ako, kahatag ko sa kong asawa kay pangitaan man ko. Pero nga akong uyab, magsigig mog-ot eh. Kaya ako'y katunol, bisa pang manicure, pedicure lang. Kanang kasabitan, nag-usa ka kilong karni ang akong baby. Sus, makaunahon na lang kong panuloy sa pasayro eh. Day, bati asa ng imuha eh.
Bati bitaw bay. Balik lang pasahero bay Ariel oy. Dagka na pasahero ron sa uptown ba? Ah, sige bay. Kay mamasahero sa ko. May dagdagan na sakay na ko na. Oh, uy. Nababaan gina ko eh. Doon na may para. Ako nungan. Good evening, ma'am. Asa ka, ma'am? Bisag asa. Ma'am? Asa man ang bisag asa, ma'am? Pili ka. Sa impyerno ba o sa langit? Ma'am, kumidyante mga mamoy. Kung ako ang imong papilion, ako mo ingon nga mas lami ang langit kaysa impyerno. O di sige sa langit ha. Agay! Ha? Paspasing mong pagpadagan ha. Di ko ganahan og murag bao ang dagan. Dili may mong magpakusog tagpadagan, ma'am, kay traffic man kayo. Labaw pas bao basta traffic. Bahala ka. Wala, gisapot ni akong pasahero. Gago ay. Nanawag na. Hello? Kades, sunod si Mana pag makapadaan mo, ha? O sa sunod si Mana ka pa makapada? Nabuang na ka? Kung di ka makapada, ugma, mas may pag magpakamatay ka diha, Dominic. Oh, ala. Pagpakamatay, tuga-tuga kag abroad pero tagsara kang magpada. Ha? Duha na katuig na to as abroad. Pero sige lagrason nga dili makapada. Maglagot ka ni ko, mangita kog laki. At timan na ng pag-drive ni mo diha, oy. Sige kag igham-igham da. Chismoso. Uy. Giyara akong sobra pa sa masahero na ko pa. Palit lang bugas 5 kilo niya isda o karne. Okay na kay na. Ay, dako-dako man lagi ang suba niyo, Dinesh. Dako man kayo. Okay kay pa kay may pasahero man ko nga gipatyuk-tuyo kog mayo. Unsa? Oo, di pa man kuno sa ganahang muli sila. Maong nagpatuyok-tuyok pa siya nako. Wala mo mga lipong, no? Pila ba yung nabayran? 1,500 kapin. Unsa? Uy, grabe ha, good pasahero. Nag-usik-usik lang siyang kwarta. Abroad ang bana pa. Unya gisapot. Nanawag ang iyang bana, gikasab-an sa kong pasahero kay di pa kuno makapada og kwarta. Ug sa sunod semana na lang kuno. Wa man musugot ako pasahero. O itong gisapot. Nagtuyok-tuyok in taon may hangtod nga gipulan siya. Aw nagpatod na sa sila ha. Dato? Jennifer? Unsa? Apil man? Doon ako kuya amiga nga Jennifer Dato pa. Ingon makadato good. Sabat na din niso ay. Likoy na ba yan na siya? Hala. Ang akong cellphone. Hain man ako nabutang. Pasig manawag si Dominic kung magpadana siya kwarta. Asam to na ako nabutang, ha? Ako kayo ng akong bag. Pastilan, mahal doon rin ng cellphone na da. Ako nang iuli sa ilaw eh. Nung pasahero na ako, nakahinumdum pa man ko sa ilang bahay. Ako nang ibalik niya kay importante kay ng cellphone ng panahon na eh. Bisapot, mangutos mamagod gabi eh. Mao itong nagkalimot siguro siya sa iyang cellphone. Swerte pa kayo siya kay akong taxi ang iyang gisakyan. Sa lain ba to? Ambot na lang ka, mauli pa ba ng cellphone na? Huwag yun ang akong cellphone. Ay, magpalit na lang kong lain. Naka-memorize hinuan ko sa number ni Dominic. Ako na lang siyang sultihan nga sa akong kalagot, nawang akong cellphone. Ug nagpalit na lang kong bago. Giutang na ko sa akong amiga ang kwarta. Ay, ka-animal, ganing ubang drivers, eh. Nga nagit kang ipulong pa man ang pagbusina. Mura magkalibangon. Animal gyud ay. Akong gawason, bi. Katilaw yun sa akong kamaldita ron. Naabakaron si ma'am, no? Suba na ang busin na, bi. Hoy, buang! Uy. Gusto na ka na si mga pagbusina!
Sige na, makabungol na. Naamo din siya. Dugay asang migawa sa. Kalibangon ka? Di, ma'am, oy! Ma'am, imong cellphone, oh. Naibilin gabi, Oh my God, thank you. Naraday na ni mo. naibilin man is luyo sa imong gilingkuran gabi, ma'am. May gani kay ni diretso na kong pauli sa amo kay gikapoy na kong tiktuyok gabi. Ikaw may last na kong pasahero gabi, ma'am. Maong, way duha-duha? Imo gini, ma'am. Salamat ha. Dali sa. Dayon sa sasod kay to sa akong bagagang kong kwarta. Ha? Padayonon ko ni mo, ma'am. Uy. Ako lang usa dinhi. Bago mingminyan sa kumbana niya. May lakaw, may abroad. Bila lang ka buwan. Mao ba, ma'am? Janice na lang. Ako si Janice. Oh. Ayag ka, wow. Nang pa, oh. Ako si Dennis, ma'am. Pero mamasahero pa magug ko, ma'am. Gamay ra akong imnon, ma'am, ha? May asawa na ka, Janice. Pila sila ka buok. Pilagid sila kabuok. Ulitaw pa ko, ma'am Janice, ay. Pure ulitaw. Mao pa? Ma'am, mura magtuba man ang vino nga imong giinom, ma'am. Puno man. Gusto lang akong malimot sa akong kamingaw sa kumbana, Janice. Ngayon mo na sa niyo. Oy. Dawata. Okay na nga mahubog ka din. Bayaran tangas usa ka adlaw ni mong pagpamasahero sa taxi. Oh? Pila kaya kung ibayad ni mo? Dahang imong pakig-sex na ako. Bisag pila, ma'am Janice. Game. Wala. Uy. Ang sinina. Basta eh. Yes. Katilaw gini sa tuang bunang. Yes. Ma'am? Gaksak haki kog maayo pa. Sige na. Ma'am Janice, wag ko isa yan eh. Wag ko isa. Habawan ka ng uniform mo, Tena. Ako ni maglawas. May abs ka pa. 6 packs. Nag-workout ko. Ma'am, agay. Ay, kalami. Mansan ako, ma'am. Ikaw, gilaya. Pasakot din. Ay, nakay ko makatilaw ini. Okay, no? Ma'am Janice. Tagbaw lagi si Ma'am Janice lagi. Pwerte na akong nakaromansa niyag maayo eh. Lit-ad yun siyag maayo. Uy. Mga ito mga listeners, no, atong Palimay Drama Compilation Part 112. Naot na nalingaw mga listeners ato ang drama nga gina-upload karon o naginahinay na po tag-edit, no, mga listeners, para masundan na nato atong drama nga Palimay. Parang dili dyan mo bitin mga listeners, no. O salamat jud sa inyong pirming pagpaminaw o pagsuporta sa atong mga drama, no. O atong i-shout out pag-usab kato ang tanan ka comment sa ato, no. Ako i-shout out si Oscar Abedog, shout out model Oscar Abedog, si Virgilio Balanay, shout out niya sa Surigao Sur, si Ratsiel Manuel, shout out mo diya, ma'am, o salamat sa imong mga hugot, ma'am, no. Si Ma'am Balbina Tapales, shout out mo diya, ma'am, amping-amping na sa imong trabaho, ma'am, no. Si Jude Plastico, shout out mo Jude Plastico, o usbo na ko pagsalamat sa imong pagwalay skip ads, no, sa atong mga drama. Si Music Libermix, shout out mo diya, Music Libermix. Si Annalyn Brunei, shout out diya. Si Rumi Boy, shout out ti Rumi Boy ug sa imong palalab diya, no, shout out. Si Katim Bando, shout out. Si Berna Siroy, shout out diya. Si Susit Palmiros, shout out pod, no. Si May Tasio, shout out diya. Si Christopher Valdez, shout out diya, no. Si Nina Castro, shout out. Si Edgar Palma, shout out diya. Si Bika, shout out diya, Bika. Si Jean Bagares, shout out. Si Joseph Bacaro, shout out diya. Lina Bona, shout out. Si Annalyn B, shout out. Si Richard Isco, shout out. Si Sugar Santos, shout out. Si Bobby Karel, shout out po di mo diya, no. Si Ma'am Chrislyn Tapaw, shout out po di mo diya, ma'am. O labi na sa imong pamilya na karon sa Cagayan de Oro City.
Si Tofir Valdez, shout out. Si Lucy Selma, shout out niya. Si Amanda Torres, shout out. Si Rachel Quintes, shout out po ni mo diya. Si Mamir Grace Pamugas, shout out ni mo diya, ma'am. O mga auto mga listeners, no? Tanan ga-comment sa ato, gatong gi-shout out karon. Auto mga listeners, katong tanan ga-comment, no? Ako itong pasalamatan nga maudyo to akong basihan sa atong pag-intro vlog. Salamat sa inyo sa kanunay nga pag-comment sa tuwa sa atong mga drama. Muna ko mga listeners, maghinay-hinay na po tag-edit sa ato ang part 113 o atang-atangi lang niyo mga listeners, no? O kini atong drama nga pala may drama, makalingaw jud, no? O mas muna ko sa paghangyo atong mga mubo lang mga ads mga listeners, no? Hinaut nga dili lang po ninyo i-skip mga listeners, no? Kay dako na kay ng tabang sa tuwa makapadayon ta sa atong mga drama, no? Sa pag-upload. Madasig sa tahan mga listeners, no? May na lang makatigom ta og sintabos, no? Gusto muna ko pasalamatan tanan ako mga listeners, daghan jud salamat sa inyong kanunay nga pagsuporta o pagpaminaw sa atong mga drama. Gusto muna ko salamat jud kayo.